Diriyot nga giimplementar ang martial law sa nasod sa South Korea human kini gideklara sa South Korean President nga si Yoon Suk Yeol apan gilibkas ra usab kini dayon human sa pipila ka mga oras nga nilabay kagahapong adlong Miyerkules sa Disyembre 3 oras sa maong nasod. Nasayran nga gideklara sa mga presidente ang maong martial law human sa nakita nga hulga sa seguridad sa nasod ug alang sa paghatag og proteksyon sa katawhan niini. Dungag pa nga giakusahan niini ang oposisyon sa pagpahigayon og mga anti-state activities nga midaot sa gobyerno niini. Apan ang maong deklarasyon biani og negatibo nga reaksyon sa mga katawhan nga daling mitingog og mipahigayon og mga protesta ang mga wala makauyo niini og misugyot nga ipatangtang ang maong presidente. Human sa paglabay sa duha ka oras, 190 ka mga lawmakers ang mibutar og mipagawas og unanimous decision sa paglibkas sa maong deklarasyon. Ubos sa konstitusyon sa maong nasod gikinahanglan nga respetaran og i-comply sa presidente sa nasod ang desisyon sa mayoriya sa parlamenta. Sumapa sa presidente magpahigayon usab kini og cabinet meeting subay sa maong deklarasyon.